sa daw katuig nga naaprubahan ang Doctors Act para sa Bayan Act of 2020, personal nga mibisita si Senate President ug karon Vice Presidential Candidate Tito Sotto sa Sugbo aron mosusi sa implementasyon sa maong balaod karong adlaw. Human sa daw katuig nga naaprubahan ang Doctors para sa Bayan Act of 2020, personal nga mibisita si Senate President ug karon Vice Presidential Candidate Tito Sotto sa Sugbo aron mosusi sa implementasyon sa maong balaod karong adlaw. Ngadtong tuig 2020, gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang RA 11509 nga nag-establisar sa Medical Scholarship and Return Service kon MSRS program alang sa mga deserving students sa mga state universities o colleges lakip na sa partner private higher education institution nga ni-offer og medical course. Ubos sa mga balaod, libre nga makaeskwela og medisina ang mga mapiling scholar ug sa ilang paghuman gikinahanglan nga mosilbi usa sila 5 ka tuig sa mga public hospitals sa nasod. Si Sotto usa sa mga miduso sa maong balaod niadtong 2020 tumong niini nga mas mapadaghan pa ang mga doctors dinhi sa Pilipinas. I am the principal author of Dr. para sa Bayan. It's the free medical scholarship program for Filipinos. I want more doctors in the country, more than lawyers. Kaya yung medicine proper, yun ang ginawa nating libre. Doktor dito sa law na to. Gibutyag ni Sotto nga 2.6 bilyon ka pesos ang pundo nga gigahin karong tuiga alang sa maong programa. Gikan sa Cebu Normal University College of Medicine dinhi sa Sugbo, ang usa nga napili nga pioneer batch nga dunay 50 ka mga scholars. Subay niini nakigtagbo si Sotto sa mga kadagkuan sa CNU SMMC College of Medicine aron sa pagsiguro sa full implementation karong tuiga sa programa. The reason I visited the Cebu Normal Universities, I wanted to make sure that the implementation of the Dr. para sa Bayan Act, of which I am the principal author of, be successful and full-blown implementation. They have been doing it for over a year already, the preparations. They have a number of students already na enrolled. Karong tuiga gawa sa Sugbo, makabenepisyo usab ang 16 ka state universities nga dunay medical courses sa 7 ka rehiyon sa nasod. Gikan sa 2.6 bilyon, 96 ka milyon ka pesos niini ang gigahin alang sa CNU. Si Sotto una nang nibisita sa Sugbo kagahapon, kauban ang iyang running mate nga si Senador Ping Lacson. May pagayon sila og town hall meeting sa Argao, samtang karong adlaw duna sab sila gihimong pagpangampanya sa dakbayan sa Bugo sa amihanang bahin sa Sugbo. Kini si Shariza Mioy alang sa My TV Cebu.